50 anyos nga lalaki nga nilabang sa National Highway sa Barangay Linaw di Pata sa lungsod sa Minglanilla ang nadasmagan sa bus. Patay. Ano ang report ni Pemari Dumabo? Lan namatay sa tambalanan ang maong lalaki. Human kinakaangkod og grabing kadaot sa iyang lawas tungod sa disgrasya. Ang maong aksidente ang nahulikam. Sa kuha sa CCTV sa Minglanilla Command Center, makita nga naka-go signal pa ang traffic light alang sa mga sakyanan nga padung sa Bagatang Bahin sa probinsya sa Sugbo netong Domingo sa gabii. Mabantayan nga sa tunga-tunga sa daan, adunay lalaki nga milabang. Diin wala na yung mga sakyanan. Milabang siya pan pipila pa ka metros gikan sa pedestrian lane. Makita ang nagdanga-danga nga bus ug midaspag sa lalaki. Sa kuha nga video sa usa ka netizen, makita nga nagluko na sa daan ang biktima. Gitabang pa kini sa emergency response ug daling gidala sa tambalanan. Apan tungod sa kadaot nga naangkon, namatay kini. Matod sa hepe sa Minglanilla Police Station, Police Captain Calvin Jo Marigolitod, nga matod sa mga kabanay nga nakainom ang biktima. Yung victim po natin, ma'am, kung makikita niyo po, hindi po siya doon tumawid sa may tabang pedestrian po, no? Okay. Sumingit siya doon sa gitna. Based doon sa mga nakalap natin na information, ma'am, opo, nakainom daw po. Yung victim po natin, ma'am, kasi nag-attend po sila ng parang birthday party or dinner po yun. Ang driver sa bus nga si Marlito Lipar ang pabiling anaa sa prisuhan samtang nagpaabot sa desisyon sa pamilya sa biktima kung pasakaan ba og kaso o makisettle ra. Pahimangno sa kapulisan sa mga pedestrian nga kung makainom og ilimnong makahubog, mas maayong may kauban sa paglabang sa daan. Samtang gipasidan ana sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority ang mga biker nga di mosunod sa lagda sa trapiko nga dili sila exempted. Kinihuman nga ang grupo sa mga batanong bikers ang nahulikam nga wala motahod sa traffic light. Milabang kini sa pikas bahin sa daan ug misugat sa mga sakyanan nga naka-go signal. Usa kanila hapit madasmagi. Mato ni Joy Tumulak nga gisikop og na-issuehan gyud og citation ticket ang maong duha ka mga batanong siklista. Gi-citation unya human kining amo sila gipabayad sa multa unya sa wa pa namo gi-release ang ilang mga bisikleta gipatambong gid namo ang ilang mga ginikanan unya gani diha to hitabo kagahapon aside sa ginikanan nagdapag gid sa iyang barangay kapitan. So muna nga tumbangan sa barangay kapitan dinhi sa atong opisina mao to nga ni promise na ang ginikanan nga iya naging bantayan ang iyang anak. Lan matod sa Pangulo sa City Toda nga sukad Enero ning tuiga hangtod Setyembre ning tuiga nitala sila og 15 ka mga siklista nga ilan nasikop kay nakalapas sa lagda sa trapiko. Ang dakbayan sa Talisay sukad pa lang sa 2012 ang adunay ordinansa nga naglatid nga lakip ang mga biker sa pamtangan og silot kung makalapas sa traffic law. Lan? Okay, daghang salamat, Pemari Dumabo.